Maayong buntag mga kabro, mga kasister. Di ami karon diri sa ah, Eco Farm nga liguanan mga kabro, mga kasister. Mao ni siya'y view ngadto sa liguanan kay naa ko sa taas sa building. Nag-video ko para makita gyud ako ang ilahang mga aksyon dito mga kabro, mga kasister sa babaw nya tanawa mga kabro perting daghan nang nangaligo mga kasister mga kabro kay tungod kay bugnaw kaayo ang tubig gikan sa nag-agas nga source ngadto sa ilawom sa kabatuan nga gikan sa ilawom gyud sa yuta kay naa man guni siya sa tunga-tunga sa kabatuan ning tubig nga nag-agas padung ngadto sa ngadto sa iyahang mga spot nga mga gipang gilawak-lawak nila kay para nga ilain nila ang para pang bata nga kini siya nga ang gilawmon ani nga igo ra pud siya nga makatugkad ang mga bata nga dili sila malumos. Unya ang kining tungura dinhi mga kabro, mga kasister, mao ni say para pang bata kini dinhi napita. Kini kaning naay mga bata nya naay mga inahan, naay mga amahan nga nagduwa silang mga bata para malingaw ang ilang mga bata. Kay kini sila mao gyud ilahang gituyo diri og tumo nga malipay ang mga bata nila nga og makaligo na aning swimming pool nga perting tinawa. Swimming pool ni siya nga mga kabro nga lahi ni siya nga swimming pool kay ang uban nga mga swimming pool naa may chlorine ibutang kini wa gyud siya chlorine mga kabro, mga kasister kay tubod ni siya nga tubig nga ning agas nga padung diri aning mga spot nga gipang bahin-bahin kay naa may lawom ani ang kini siyang tungura diri mga kabro kanang naa dapit sa kinaunhan mao ni siya para pang bata. Kini siya mga kabro kaning naa diri dapita diri sa may tungod nako mao ni siya pang bata ni siya. Mao ni siya mga kabro nga subay ta nga rin sa mga kilid-kilid mga kabro kay naa po'y mga uban nga nag-standby diri sa nagpalandong sa mga kahoy kay init man kaayo ang panahon. Mao kini siya mga kabro, mga kasister, kini pang bata ni diri. Naay mga amahan, mga ginikanan nga nagatang pwede po sila mutabok dito ang mga inahan kaning ikaduha nga spot nga kahon kay lamlaw man to dito dapita. Unya kini siya upat ni kahon mga kabro. Ang ikatulo ani mao ni siya ikatulo mao ni siya lamlaw gyud mo 6 feet ang gilawmon ani. Dili ni siya angay sa mga bata kay mao man ni siya ilang gigama nga para padagko. Mao ni siya mga kabro nga inana ni siya. Kini silang uban nagsige na sila og paso-paso kay naa po dito sa kilid nga area nga naa po liguanan dito sa kilid. Mao ni siya mga kabro.